Yo yo yo, here we go. Nanan sa tatang video. What's up mga tol? Karon na sayo sa buntag mugikan mo ato mi probinsya. Koyo si mga tol iyok. Tiwas og ilis para mga larga na mo. Sige, tignan mo. Manakog ilis o mga pisa ta para dipinsas katugnaw sa biyahe. Mga pisa ta mga tol. Kopi ko blanca, hindi pa mainit. Yok. Asa yok? Tiga. Tiga. Tengah mana? Au, pet nalagpan. Matang ko si yok. Hello guys. Bili ng cardo naman. Bili ng cardo naman. Bili mo ko yung kuya. Bili mo ko yung kuya. Bili lang. Sadya na mo sinilas. Dara akong kuyog. Seyo. Maligo mi dito kuan cold spring sa Tabugon province namo. North side na siya diri sa Cebu. Nani, baka nani. Sige, tuwa sa may pangapi ka. Agto na may padong. Okay, mga tol. Ito namin kaya si Yoker. Lingaw ito dito. Eh, lumon man kay ka bro. Ayun ang bus kay. Padung sa may sakay sa jeep. Okay. Before ka maabot sa bus, para 2 rides. Sakay kag Ilbin E. Kulon, sakay kag Servante para sakay kag sa paabot ka sa terminal North Bus. Okay na to, sakay na sakay
update lang muna mo kung maabot. Basta po tol, naabot namin sa Imol o pasakay namin 01K para North Bus. 01K o. 01K para sakay North Bus. North Bus patong Tabugon province. Mingaw pa kami, duha pa mi nga pasayro. Oh. Special rides ni Pacquiao. Mingaw kayo basta Domingo ang biyahe, wala kayo mga sakyanan, wala sa kay tao, sirado pa sa Nag-Imol. Karon ni on the way na si kuya kay mingaw kayo, walay pasayro diri. Sige kuya, para madali na. Limang gana kami ra duha pasayro. Atol, kita ra duha atol pasayro. Wala iso. Ikaw tol, sa mga estudyante, mingaw kayo basta Domingo. Ato di may Tabugon. Bakasyon di. Baka daw pila yun, weling nga. Mingaw kayo basta Domingo. Kamera 2 pa saya.
go mga tol. Anam sa North Bus. Ano to sa North Bus? Ang sa feeling ay natagpa. Sa feeling mo gol. Linga kag kay anam sa North Bus. Drasa pa. Tabugon, mura lang, tabugon. Kaya mo daw, naasan nyo? Tabugon. Tabugon, okay na siya. Wala siya. Tawag tabugo. Sakay direta. Arita. Sakay. Okay. Ari mi saluyo kay nindot dire. What's up mga tol? Nagsakay na kag bus baka nang naimasa niya grab ba. Magmasa tag 50 ang masa. Kapoy kandos. Minga pa man mga 5 minutes pa ang biyahe niya ay nag-waiting pa sa mga pasahero. Kabantay kada sakay na mingaw man. Early birds bang good ni? Oh. Total mamalit sa din para kaon kay mas taas pa biyahe mga 3 hours, 4 hours. Malit sa mi para snacks na. Karon na paliton sing cake. Alik ka sa kuan. Dunkin Donuts. Mahal kayo. Presya mahal.
Dingdong, kauban ni Marian. Dingdong 30. Dingdong, asawa ni Marian Libira. Big 30. Mahal, murag siya mahal. Mahal, murag si mura. Sana all die. Inday bro, day. Kita laglag. Adto din may tabog kung bakasyon. Ning kuan po ah. Okay, balik na sa bus. Para ito lang ta magsimasim magkaon. Okay mga tol, mga on sa Migban, kaya nilarga na mong isakya nga bus. Happy to be si Ihok, kaya CR. Moto para na ako ang driver nga napaong kauban sa CR. Ini, Di mo lagi na ni. tawagin na ng driver kay. Didagdan naman niya. Wala sa kosa. Kaptay. Ang nanag, wata niya ay CR pa siya. Ang kauban. Yun ang hindi dito. Sabi na ulit. Ito, ginaon ko dali. Happy to be si Ihok. Hindi mo makita niya. Ha? Picture man ito. Eh, kuan mo lang ay. Kapit yun siya mabihan. Matawag pa ako ng kuya sa may CR na pit. Eh, kaon sa may. Amo. CR, ang pit na kayo sa oras. Wala siya. Kaon sa may. Oh, Dingdong. Dingdong, asawa ni Marian. Okay mo. Kanan ba? Kami kayo. Bottom kayo.
Karon nakasakay ng bus. Padong itabulon. Probinsya nila mga tol. So, di kami dito sa Bogor. Malingaw kagis dito. Malingaw dyan po dito sa Bogor. Okay, update lang nila ako kay sila mga orang kambiyahe padong nasakay kayo taghanang na kayo kita na ko nila sakay dyan update lang tamo pakita na ko ang mga views dito sige aray lang sa Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone to leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. I'm gonna kick my feet up, then stare at the fan. Turn the TV on, throw my hand in my pants. Nobody's gonna tell me I can't. Nah, I'll be lounging on the couch, just chilling in my snuggie. Click to MTV so they can teach me how to Dougie. 'Cause in my castle, I'm the freaking man. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone to leave a message at the tone. 'Cause today I swear I'm not doing anything. Nothing at all. Nothing at all. Tomorrow I'll wake up, do some P90X, meet a really nice girl, have some really nice sex, and she's gonna scream out, "This is great." Yeah, this is great. Yeah, I might mess around and get my college degree. I bet my old man will be so proud of me. But sorry, Pops, you'll just have to wait. Oh, yes, I said it. I said it. I said it 'cause I can. Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Don't feel like picking up my phone. Yo, here we go. Nanami sa probinsya na mo sa Tabugon. Mga tol, Kapoy kayo, gikan mi. 4 hours ang biyahe diri gikan sa Cebu to Tabugon. Kawakas na. Dara ang balay sa akong mga gagaw. Asa sila sa dagat? Oh, dito ta mo magsistorya ka para rin. Pwede raman sumpay raman ni. Dara ko'y gagaw. Oy, hello. Ako angkol. Bana sa igsoon sa akong papa. Ano? Now antilin. Ako antilin nga gwapa. Giahak. Paano man ako para video ba? Na ato sa bala, ato sunod pa. Oh, nice na kayo ilang balay. Ilang gi-renovate. Nice kayo. Woo! Nindot na ilang balay kay usab pag-ari na mo mga tol kay kuan anang dili pa ni dako og lugar.
Gamay pa ba? Sikat na daw. Wala pa gani. Dirin, ako nagsabay. Oh, grabe. 4 hours ang biyahe. Grabe, no? Gaw, nindutan. Ayun na naman kay mo ang kaugalingong Tupihanan. tupihanan. So, nawala man. Tupihan mo, Arihan. Are niya mo patupihan. Kumasuroy mo diri sa Tabugon, no? Bugod. Haircut. Ikaw. Tag 40 ang per head. Ara, samin. Oh. Nindot niya yung pan. Ako tupihanan. Ari niya matupi. Tuyok daw, dari padungaw. Oh, pili mo diri sa mga Hairstyle. Pakita, go. Hairstyle. Ada. Ari mo patupi sa Jigs Tyson Barbershop. Yahaning Sitio Badya. yahaning kwan barbershop. Nasa din ang vlog-vlog. Ang tab og masuroy mo diri sa Tabugon. Oo, Are ano? lang patupi. Guys, tupi ka ba? Oh, nana siya customer. Oh. Oh, ano yun? Oo. Like, na customer ha. Vlog ba? Sa Facebook ba? Ay, gagawin ako. Gikasyon na. Nauli ba? Are sa mi sa pikas balay. Tuloy sila rin. Kaya mag-vlog ko sila. Wala na lang sa book. Naigsoon sa akong papa. Si Auntie Merle. Kuha ang kanong gadri. Oh, Ah, nanaman mo i-extend nga balay. ilan ni kuan na, ilan ni Daniel? Ilan, Daniel? Nagigibidyo ka na. Gasugat ba mi? Ni Ni Siler og Daniel nagkarga og soft drinks. Cyril? Nalagi si yun, nos kon. Oh, nawala itong Sabado. Gachat-chat itaw eh. Kita kasi ang mga puso nga. Nagtrabaho pa ga, nagaguna. Nagkuan to eh. Aware. Nagkuhan sagbot ba? Oh. Okay. Relax ta kay maniod to mi. Ji. Sorry ko. Motor ka ba? Ay gagawin ko po. Anak. Sorry mo dere. Motor ka ba? Wala ra. Ga kuan kay Paris to. Ha? Nalang yan. Ano siya? Sige kay mga onsa. Kapoy kayo. Kapoy kayo. Kaon sa mi. Dito, kainan san diri sa amuang lugar, grabe kalindot. Ano lang? Ay lang, diri lang ko. Danlan lang ko. Danlan lang ko. Wala kayo magkaan ka mo siya ben nako. Ha? Ah, dun rin ma. Aray. Go. Oh. Ano lang ko eh? Danlan lang ko. Kanon ba? May ba? Iyok. Eh magpapo mainis. Ah, Kamba sa iyok. saman. Ito paper plate. Tayo naggagaw. Yo, okay ra kayo? Okay kayo. Okay kayo? Perminti kaon diri. Perminti kaon puro na may gagawin ako. Oh, wala na plato. Hindi niya na kumurot. Yun na lang. Hoy! Ari diri. Kayo may gumay. Ngayon may gumay kay bawal ko sa mais. Kalbangaon ko.
Are direyok. Okay lang na. Ay! Nga chat-chat eh. Ha? Niyong ko, May umay ikaw? itor mi gawa. Umay? Luho mi, humay. Maglanlan lang ko eh. Ha? Maglanlan lang ko. Nalan na ka? Maglanlan lang ko eh. Dili lang ko magkon. Eh, dili jud ko. Mais gid. Di jud ko pwede sa mais jud. Mais gid. Kaon naman na. Oh, lanlan lang ko eh. Wala na. Kay, di ko Kaya pwede. mukhaon siya ano no. Kalbangaon mo. Pamahanad ba? Wala na. Dito. Nay no. Inay. Inay. Yok! Aba more. Go. Ayo. Are lami. Guys, nakakuha na ko gumay. Di jud ko mukha og mais. Saon na lang. Di ko mabuhig. Binukid. Pasensya kayo. Kaya nga tol, balik na tayo sa game ko ko karon. Go, pada na go. Pas mo ka na go. ML player akong agaw. Go, vlog ba ni go? Lagi. Sampu ka sabi. Okay kayok. Dusog. Dubling kaon. Reklamo siya. Tingnan naman eh sa probinsya. Okay, what's up mga tol? Medyo taas-taas naman na vlog. Magkuha ka mo sa part 2. Ay napay part 1. Ay dugay-dugay mi diri. Mag-stay sa mi diri pinaka-day. Diba? Mga tol? Hindi ka mabugmas ko. Okay, diri lang sa please subscribe our YouTube channel and don't forget to click the notification bell. Bye!